lang hilin eh. Hi, good morning mga adong buntag. Good morning sa tanan. Salamat Lord. Salamat sa gasa sa kinabuhi. Sa madung panglawas namang tanan karong adlaw Lunes na. Pasensya na mo ako'y aging adlaw ako video sa kabisi. Bisi-bisihan lagi ning maangkan ta. Itaw. Sabado bito miss ko ana kauli. Sabado sapon dapat dingatin ta mi karon kay naman lagi may gamay nga balance. Amo nila manggipugas. Nakabayad mi sa balance namo. Gamay ram ta tong among balance og nihingat pa mi Lunes kay mga adun ta mi tabang. Saan Sabado Domingo hihat pa ang bata dito sa ospital si hilak. Manang safety lang madami ning uli mi. Wala na magka kami na bayad pero okay ra gyapon nakaya ra. Ano to Domingo Sabado mi uli jaghapon nang laba nang hindo. Kay namalagi na angka na. Karon na buntag sa do karong mga alas 6 kapin ilang si Mandog si Upaw tos gawas ilang ibuad ag painta nila bibi kay gapon mga painti tungod sa alindahaw to asa na to nagpainit. Salamat day kun yung tanan nga katong nang labi na tong ning hatag og crib. Nihatag ang mga gamit ni Bibi. Dagan salamat kaadto kinsa og kinsa kay bawa na kinsa ka asa ka dapit sa lang nasod bisag ako ko ka bisag wa pa ta nagkita pero nga na imong ka kuan para ni Bibi. Dahan salamat kaadto ma'am sa imong share nga mga gamit para sa bata. Dakat itong natabang tong crib nakita man siguro ninyo katong pag abot nga di anay nakaandam mga gisudlan sa bata. Salamat kazo. Good morning di ay. Good morning sa tanan di ay. Good morning laban ni Ma'am Cherry Ulrich. Good morning ma'am. Ni Ma'am Lyuncia Yuning Ayop. Good morning. Salamat kaadto sa pagsilip Ma'am Lyuncia Ayop. Nila pili sa taghap. Idina Kanyite. Good morning. Ni Bilma Macabalo. Good morning dia. Zit Mendoza. Good morning. Lunes na. Lunes na ron. Pizza 26 na. Hapit kapit matapos ang kuan. February. Oh, good morning ni Ma'am Almalim. Salamat sa pagsilip ma'am. Amping kanunay. Ako'y laing ka-istorya ninyong tanan. Marites. Salamat ninyong tanan. Bisan pagsa niaging bisan pagsa niaging buwan nga nag kuba-kubaan sa pagpaabot sa apo na ana. Niabot na sa apo. Ug salamat ninyong tanan. Salamat pod nga sa katong nakapalit ko na nihang matang maka na kaya di ko magsabi di ako kita og lado-lado basta di na ako magsamin kay buta na limang pagkag mag 57 na ko pero uban sa sinta na wa pa lagi samin pero saan taman nga hap na lagi ning mata ha kay sa bata og panarbaho mao na ni resultas mata nga mabuta kay sa bata palagi mo lagi maglukduman lalog lukduhan mo di siguro sang gibati sang mata epekto og kaliwat baka pang buta kay buta nang basta tay ito kasbo na ha daghang salamat jung tanan aliwalos lagi dari buntag pa. Good morning diha day ni Milos Mihias asa kadapit
O diha pod sa Korea ni Merst and family. Good morning ma'am. Kamusta? O ni Lovely Lady, good morning. Salamat sa pagsilip. Shout out ko diha sa Saudi, sa Riyadh, sa ang first second degree cousin og igso Ingrasya Moral. O Grace, da nagahong apon gawas na. Daya man kayon kag nakabalik og Saudi. Balik lagi ka. Good morning diha, amping naman diha kay di man sa kapagngan. Ang paabot to nagmingan nga lampas og 2 years. Banding tag usab. Amping diha kaunay Ingrasya Moral sa Riyadh. A few moments later. Kalibang man guys. Hoy. Ganyan, Ako gagbuad na. Paglakaw nito, ito kita na. Aw. Hoy. Lubot na district. Ligawan na sa lubot. Di kailan ibang gang tuog. Nalibang naman dito. Hoy. Nagtanaw din sa kawa pa man. Wala malibang gapon. Mas pagabot na to. Ibang ko. Hoy. Kung pa gani ko, ino na kong gipo. Hinatag sa Mr. Yusa. Hapin na lang hapin, unlan, o kanang crib. Salamat ka, Adjo. Kaya bawa na kagkinsa ka. Salamat. Maggrasya, mag-apaw-apaw kanunay sa imong pagdanan, sa imong pagkamanghihatagon. Salamat ka, Adjo. Yan na, nakaping-ping. Favorite color. Uy. Uy. Kaya sang giatang, no, tanang kahaliwat, talawa, manduba, lidya ba? Ha. Uy, nanganga pa man. Hello. Nana, niliat sa isahang kuan. Hello. Kulungan. Gusto ko pa na yung kagizab-zaban. Ano pa niyang titod? Jab-jab nung na. Kumulan na isag painit. Hello. Nanainit na aron dapit. Mag-anak ni Nanay Be. Aman Be. Ahara magkandis. Ahara magkandis. Asal kandis. Lilipos uga. Mapayang nakita kandis. Mera. Padagos kandis. Dira kiya. Uy. Nanay. Huwag mga ligo. Sing. Huwag mga ligo. Ito pwedeng sa'yo na hukot-hukot di ay. Lisod bang pagkuhan. Lisod nga na may palitan. Na may paris nga na. Ang 99. Nanay, hindi maluoy maghilak. Hindi ako yung video. Exercise. Hindi, hindi mo bulo hilak nga. Aling mamatas na dito, may buntag pa hilak ng taman. Ay, dagi ikaw, malong gagakuan. Oh, buntag. Kulitan ako mo. Napagawa mo po to? Richard, nanay mo. Sa kwarto sa mong hilak, baby. Hanggang nalugpitan na. Mga baby na, biskitan. Daghang salamat ka, Diyos bunha. Salamat ko na ang naghatag daning kuan. Daghang idaanan o hapin. Salamat ka, Diyos. Amping kanunay. Kita na sunod lakang kay doon ang pinagtiwangwang sa pikas. Paghilak, magaling ang mga bata. Kaluis Ginoo kay di banhaan. Sa daghang kasikas padunggan, okay na siya. Basta busog. Salamat sa tanang pirmi nagsubaybay. Amping sa tanan. Bye-bye. A few moments later. Happy tarelas ni B. Nato kag inahanag ang lata. Ang kailaing ikapa timo.
Kung magunaw ko kamuti, sa pwedeng sigar o gahi kay malagig na may utira. Magunaw ko ng kamuti, karang yung mata niya na nilunaw. Kay ang ipais-snack kay hanggang daw niya. Sampurado man to, paadang sa gapon. Kaya sampura man ko itong kakawalikan balik sa buhol. Sumukaan ka gahi. Kaya siguro opera, mag-isibas na kalibang mo ng ako ano ng kamuti. Sahay po, din mo din ako ang sasakag kamuti. Naikagkos kamutis buhol, daghan kagig kamutis buhol ron, barato ra ron. Ari tapos 50 kilo. Sintang kilo na mara kabuok. Ang kilag ko. Ang ginawon. Ginaw. Timo sa kuan, angkan. Ang tagnyap dito bahan gapon kay dako gipangita. Kita ko kanang umipon sa bata nga humok. Kalabay mo kong kamote. Ay, tarik po ko. Ay, kurat na among bata. Salamat ito tanan nga nagpinisilip sa ahong ang video. Tad na po ako maka-video. Salamat din tanan sa aming nagsilip. Kaya ugma di ay martis. Palap sikap niyo paw. Kalau dito nang kapag nipo kaya nga nadilam kami mo. Iban kay hasil kabig bata i-biyahe. Pero nagpapasupag din ang abarang kaya ko makalingaw. Kaya di man kaging mambot sa bibiron. Ano nga, mga na naman siguro may uma. Palap sikap yung pa uma. Si Mana na niya. Si Mana palap sikap si baby na po. Ano na yun? Ano kamuti? Salamat din tanan sa kanilang paglili. Ang Sir Ulrich, Musta, talagang balik-balik, Ma'am Hining Ayok, kabuti Ma'am Almalim, sa tanan-tanan. Salamat po Diyos sa pwedeng timbaya sa ano payag. Hindi asa kuan basta kabiti ni Maninay Pulita dila ni Gracia. Masalamat po diha Maninay sa inyong kabuutan nga nanay si kan mother Maninay Pulita Buklig. Chat pala agad ko balik yung nakarasin sa upaw. Isa pa sila kung makalagdag balik sa kabito kay sa rin sa upaw. Si Bujinsi is ginawang tatakabuok. Tatakamuti. Ang nilunaw na nilunaw lang may tilong sa angkan kay pailan-ilin kay ibon pwede magsigigpan para saan kamuti gapon sampurado karon kamuti o karon ring sabaw sa kamunggay sa barang isda o kamunggay snack ni jarang buntag ni. A few moments later. Lunaw lapit kapadas na kaandam kay pakanalag ni siya og kanang nay di gahi
Kada gud na nga di mo kagahi kay kang opera kay hadlok. Kay mo na magusin kagahi hadlok og maliba kagahi ka lang ni kalibang kay nigutong sa opera samad mamulay kuyaw mo nang linilinan tinuguhong kamote nilunaw sampurado sa kapayas. Ano na yung masup-sup agkuan bata. Ano yung nagtugtog.